journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat ka mga lalaking nagsinghot og marijuana sa suba sa Magpetco Tabato, gipangita na sa mga pulis. PRO 11, gipasalig na makasustener ang programa sa RPSB. Og lalaking nagsalug durian nga walay hapin sa kamot, gibiliban. Sa detalye sa ato mga balita, mukabat sa 6.8 million pesos nga kantidad sa gituuhang Shabu ang nasakmit sa mga operatiba sa Police Station 4 sa Zamboanga City sa gipahigayong illegal drug buyback operation alas 9 kaganihang buntag. Gihimo mismo ang buyback operation sa Purok 5, Barangay Arena Blanco. Giila ang suspect nga nadakpan nga si Elmer Esmeraji Dalhadi, 24 anyos, residente sa Talipao, probinsya sa Sulu. Sumala sa hepe sa Zamboanga City Police Office nga si Police Colonel Rexmil Reyes, gikan pa ang suspitsado sa lungsod sa Talipao, Sulu, sakay sa usa ka bangka padong siyudad sa Zamboanga aron ihatod ang mga kontrabando. Gibana-bana ang mutimbang usa ka kilo ang nakumpiskang shabu gikan kang Dalhadi. Usa ka pulis ang naking transaksyon sa suspect ug wala kini masayod nga gihupo-hupuan na sa mga personahe sa Police Station 4. Matod pa sa suspitsado, gisugo lamang siya sa paghatod sa illegal nga droga o wala siya masayod kung kinsa ang tao nga nagpaluyo ni ini. Nakuha gikan sa suspect ang 1.1 million pesos nga boodle money, kuyog ang usa ka libo ka pesos, paper bag o plastic bag nga mao'y gisudlan sa droga. Ginailan na sa mga otoridad ang upat ka mga lalaking gituuhang nagagamit og illegal nga droga samtang nangaligo sa suba sa lungsod sa Magpetco Tabato. Wa naabtan sa mga pulis ang mga lalaki nga nanagan atol sa pagresponde. Ani ang report ni Lizelle Banga. Mga upos sa gilikit nga papel nga dunay mga uga nga dahon sa marijuana ug usa ka wala pa nagamit nga droga na lang ang naabtan sa mga pulis daplin sa Bantak River sa Barangay Bantak Magpetco Tabato kagahapon. Matod sa mga pulis, paspas nga nanagan ang upat ka mga ulitawo gikan sa dapit atol sa ilang pagresponde sa report sa usa ka concerned citizen nga adunay grupo sa mga ulitawo ang nangaligo sa suba nga nagkaram bola. But approaching na mo sila, ma'am, pagkakita nila sa Samoa, nanagan sila. Tanan, so natingalan may anong nanagan sila. So after na mo gidolin ang open cottage, ma'am, so dito na mo na-recover nga nagainom sila dito, kinamay bottle sa tanduay nga longnik o ganang lapad. Then na ay mga burn roll paper sa mamba na suspected marijuana. Mm-hmm. Then sa table siya nakapatong tanan, ma'am. So murag dugay-dugay na gid sila nagagamit nito, ma'am. Pila ka bat na gid ang ilang nasunog, bali na recover na mo, ma'am. Bali 7 pieces nga burned na gid siya, ang gamay na sila bilin nga roll paper. Mm-hmm. Then na say namin na recover nga isa ka roll gyapon nga wala pa nagamit. Then namin na recover nga isa ka folded paper na naagya pa si ulod na suspected marijuana. Nailan na sa mga pulis ang usa sa mga lalaki. Apan, midumili una sila pagbutyag sa ngalan ni ini samtang nangita pa sila testigo. Actually, ma'am, naanamin na identify nga isa ka pangalan sa upat nga suspect ato. Pending for investigation pa na mo, ma'am, kaya kapangita ang witnesses nga magpamatuod nga
appeal gid siya dito sa upat na namin nakuha isa ka pangalan. So mahulog na lang at tatlo ka pangalan na lang among wala pa na identify, mahulog na lang siya dadyan. Daghan ang gapangaligo sa Bantak River tungod maanindot ang lugar ug bugnaw ug tinawang tubig nga naggikan sa bukid. Apan, tungod sa pandemya, giabisuhan sa mga otoridad ang mga residente nga likayan una ang pagpangaligo ug ang pagtapok-tapok aron malikay sa COVID-19. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Nahimong legacy ni Police Brigadier General Fillmore Escobal, ang direktor sa Police Regional Office 11, ang pagtukod sa revitalized police sa barangay kun RPSB nga ang misyon mao ang pagtabang sa mga nanginhanglan ng mga residente sa mga lagyong barangay. Kung asa ang mga police magsilbi nga engineer, magsilbi nga mananabang sa buntis ug panday pa ang uban kanila. Nakatabang sa bang RPSB sa komunidad sa mga miyembro sa tribo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kalit misaka ang tubig baha sa sityo Sapang Lubog, barangay Tibagon, Pantukan, Davao de Oro nga dalan sab sa mga residente sa lugar. Busa mitabang ang mga pulis nga miyembro sa RPSB Cluster 11 ug kasundaluhan aron makatabok ang mga residente sa sapa. Buot sa mga pulis ug sundalo nga luwas ang mga residente nga makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Usa lamang kini sa responsibilidad nga gipakita sa mga miyembro sa revitalized police sa barangay kun RPSB. Sumala ni Police Brigadier General Fillmore Escobal, ang director sa PRO 11, anda mo tabang sa tanang panahon ang mga miyembro sa RPSB. Sama na lang sa pag-asikaso sa mga dokumento sa pamilya, hilabi na sa pagkuha og birth certificate og marriage certificate. Nagsilbisab nga tulay ang RPSB aron mahatud ang serbisyo sa mga LGU ngadto sa mga hilit ng kaayo nga mga barangay. So nagkaroon kami ng mobile registration na sumasama yung LCR with the police sa barangay. So when we started processing, of course kailangan malaman anong mga paano to pinaprocess, anong kailangan. So we engage the local civil registrar. Si Escobal ang nangusog aron malig-on ang pundasyon sa RPSB. Gani, miabot na sa 215 ka mga barangay sa Davao Region ang naserbisyuhan sa RPSB. Sa Davao del Sur, gipuntirya nila ang hilit nga dapit sa mga miyembro sa tribong Blaan ug nanaod silag solar panel lights aron mahayagan ang komunidad. Nang hatag sab silag construction materials ug nakig-alayon sa LGU ug simbahan aron makatukod og mga kasilyas ug nang hatag sab silag tambal sa mga health center. Ito ngayon yung role nila is to bridge the community to the government and even to the other organizations na gusto talagang tumulong. Tuig 2019, gimugna ni Escobal ang RPSB sa tinguha nga mapaduol ang mga pulis sa barangay ug magsilbing kaabag sa proyekto sa gobyerno. Sumala ni Escobal, makasustiner ang programa sa RPSB kailakip na kini sa training sa mga bagong musulod pagkapulis. Gilaraw sab nga i-replicate sa tibuok nasod ang RPSB ni Escobal sanglit nakahatag kini og kaayuhan sa mga tawo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakadaig ang 102nd Brigade og 39th Infantry Battalion sa Philippine Army sa imuntar nga proyektong Farm to Market Road sa Barangay Luayon sa makilala og Barangay Batang sa Tulunan, Cotabato. Ang Farm to Market Road gipunduhan ubo sa Provincial Task Force and Local Communist Armed Conflict nga moabot sa 32 million pesos. Gihimo na kagahapon ang groundbreaking ceremony sa proyekto nga gitambungan mismo ni Governor Nancy Catamco ug mga opisyal sa mga sundalo. Sa iyang statement, gipasabot ni Lieutenant Colonel Isra Balagte ang Battalion Commander sa 39th IB nga gipakita lamang sa gobyerno nga wala na lugar ang propaganda sa komunistang hutong kay nakita na sa mga tao nga seryoso ang gobyerno sa ilang saad, hilabi na sa mga lugar nga kanhi daghang rebuilding NPA. At tangi! Pito ka mga miyembro sa NPA mi-surrender sa mga sundalo, duha ni ini minor de edad. O
yellow caution tape nga gipang butang sa mga balay nga dunay gipang quarantine gisaway. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 o T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao o Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sugod ang nagabutang og yellow caution tape ang lokal nga gobyerno sa mga balay sa mga naga-home quarantine sa Digo City, Davao del Sur aron magsilbing abiso sa mga nagabisita og mismong tagbalay. Apan mipalag niini ang ubang residente kay matud nila usa kini ka diskriminasyon. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Sukad Setyembre 20, gipatuman na sa lokal nga kagamhanan sa Digo City, Davao del Sur ang pagpamutang og yellow caution tape sa mga balay nga dunay namuyo nga naka-home quarantine tungod dunay sintomas sa COVID-19. Apan gisaway kini sa ubang mga residente. Hindi ko yun kay mura man ko sa nakalapat na rito sa balaon nga anti-discrimination ba nga dapat dili ipabalo sa publiko o unsa ba ka nang napositibo ng diadapita, wala. Nga usapa, basig likayan sa mga tao, bisag tinuod nga negative me. Nga naara sa usasang pamilya ang nagpositib, rin quarantine na. Urag din lang siguro ng ilo ribbon. Sa bagay, sa balay, duha raman me. Katulong na nga kung isuod nga na ibalatian. Matud sab sa residente nga si Alice Pino, makaapekto ang yellow caution tape sa ilang negosyo, labi na nila mga dunay gagmang tindahan. Di siguro pwede, kay negosyo magod ako ang balay, dili man balay ako god. Business site man ang amua. Okay, nagbalay. Apan, gipasabot sa lokal nga kagamhanan, dili diskriminasyon ang tuyo sa yellow caution tape. Ang tumong niini, tulo. Una, mawarningan tung gusto mo sulod or mo bisita sa balay. Mawarningan itong mga tagagawas na dili mo sulod din na. Ikaduha, isip pahinomdom reminder sa naa sa sulod sa paniwalay katong mga naka-home quarantine nga dili mo gawas. Ikatulo, mura siya giya sa tuang task force. Doon naman tayo create nga home quarantine task force. Maunay nag-monitor, nag-hatod o mga supply, pagkaon, mga panginahanglan sa naka-home quarantine. Sumala sa lokal nga gobyerno nga subay sa Republic Act 11332 kung mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern act, mahimong kasuhan ang usa ka individual nga mulapas niini pinaagi sa pagbayad og multa nga gikan 20,000 pesos ngadto 50,000 pesos ug mahimo sab mabilanggo depende sa salaod nga nahimo. Busa, nanawagan og pagsabot kabahin niini ang LGU ngadto sa mga residente. Sa uhing dato sa City Health Office, as of 7 PM ngadtong September 22, adunay 58 ka individual ang gipailaom sa home quarantine og 99 sab ang anaa sa ubang quarantine facilities. Mukabat na sa kapin 4,000 ang nataptan sa COVID-19, kapin 3,000 sab ang naka-recover, kapin 700 ang naa sa hospital og 108 na ang namatay. Orlando Dundun Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Pito ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang misurrender sa mga sundalong ubos
sa 68th Infantry Battalion ug mismong kang Battalion Commander Lieutenant Colonel Ronaldo Sarmiento ang midawat kanila dala sa pag-surrender ang upat ka mga armas. Ang tropa sa militar nakabase sa Sitio Tawinian, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte ug dito sa gidawat ang mga surrenderer. Sumala sa militar ang pag-surrender sa 7 ka NPA hatod sa kagutom, kakapoy nga siging ginaluto sa mga sundalo dito sa bukid. Sa 7 nga nag-surrender, duha ni ini mga menor de edad. Giasikaso na sa tropa sa 68th Infantry Battalion ang medical examination sa mga nag-surrender ngadto sa Municipal Health Office sa Kapalong o giparecord usab ngadto sa police station ang sitwasyon. Gipasalig sa militar nga tabangan nila ang 7 ka mga nag-surrender nga NPA aron makadawat og hinabang ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Gidayeg ni Major General Ernesto Torres Jr. ang Commanding General sa 10th ID ang tropa sa 68th IB na nakakumbinsi sa pag-surrender sa mga miyembro sa komunistang kalihukan. Lauman pa ang 5-8 ka mga bagyo ang musulod sa Pilipinas gikan sa bulan sa Oktubre hangtod sa Disyembre ning tuiga. Kinisubay sa monitoring sa State Weather Bureau nga pag-asa, gani sa bulan sa Oktubre, posibleng adunay 3 ka mga bagyo ang musulod sa Pilipinas. Duha hangtod 3 usab ka mga bagyo sa Nobyembre ug usa kundi 2 ka mga bagyo inig-abot sa Disyembre. Gihulagway sa pag-asa nga kusog ug makadaot gihapon ug mga kabtangan ang musulod nga bagyo. Gibasihan sa pag-asa ang nanglabay nga bagyo sa milabay nga tuig nga naghatag og daot usab sa panahon nga nakaapekto sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Busa Amping Permi. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Daghan ang mibilib sa gipakitang talento sa usa ka lalaki nga nagsalo og durian nga walay hapin sa kamot nga taga Makilala, Cotabato Province. Ang video gi-upload mismo sa iyang igagaw nga nalingaw kaniya sa pagtanaw. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Durian guys, tirada gyapon na guys. Way gloves. Way gloves guys, Iron Man og kamot na. Kini ang video ni Maginda Iban nga gasalo og durian nga ginaplastar niini sa truck gikan sa iyang kauban nga naa sa ubos. Wala damha sa 25 anyos nga mahimo kini nga isgutanan sa social media. Gi-upload ang video sa iyang igagaw nga sina DLC Hawi niadtong September 18, 2021 kay nalingaw siyang tanaw. Ang video duna nay 377,000 views o 23,000 shares na karon. Good evening sir, ako dai si Nadel si Hawi katong nag-upload sa video. Wala ko expect nga ma-trending tong nga video. Ako lang maingon na tong nga video, believe ko sa yang talent sir. Ako na-upload na ko tong video sir. Oh, grabe. Iron Man Jeff Chadri sa among bulsakan sir Lala North Cotabato. Huwag salamat sa inyong pag-interview sa MUA sa inyong page na News Philippines TV. Matod sa 24 anyos na si Maginda, taod-taod na niyang panginabuyan ang pagsaloog durian. Gani, siya ang ikaunom sa 8 ka managsuon nga gasaloog durian. Sakop sa tribong Maranao si Maginda, kinsa taga-barangay Katipunan, Makilala North Cotabato. Mga 3 years na sir. Antod karon sir, panalog yapang durian sir. Tungod sa kapitos, wala nakahuman sa high school si Maginda. Og nanarbaho na lang karon aron mokita og tag 200 pesos matag biyahe sa truck nga gahatod og durian sa Davao City Airport para ipadala sa kauluhan. Kaduha sa usa ka semana lang ang biyahe sa truck. Mao nga manghurnal sab siya kung wide delivery. Matud niya, dunay diskarte aron dili masamad ang mga kamot sa pagsaloog durian. Anong iya ginapanalo na nako sir kay buga tapo kay bukag na isa ka sa truck sir nga gagukot pun mi sa oras sir kay gina deliver na mo sa airport.
lakip mibilib kang maginda ang 49 anyos nga manindahig durian nga si Arming Lasconia nga aminadong galisod man gani sa pag-abli og durian kung naay customer nga mohangyo pa abri sa prutas. So gani magbuak mo salo na. Tungod sa krisis nga hatod sa pandemya, walay imposible sa tao nga dunay diskarte. Kini ang gipamatud-an ni Maginda kay gawas sa talagsaong talento kini, trabaho sab kini alang niya nga naningkamot aron makatabang sa iyang pamilya. Alang kang iban, tunukun man ang dalan nga iyang giagian sa manining durian. Apan, dako ang iyang panglantaw sa umaabot nga moalibyo ang iyang kinabuhi, inubanan sa pagpugi o paningkamot. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of North Cotabato, stay safe. Ito ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong ishare pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 93 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!